Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga nagsaulog karon silang mga birthday. Labi na gayod ang ato nga national hero si Dr. Jose Rizal. Siya karon gasaulog sa iyang birthday. Ato siyang iampo. Salamat sa iyang mga sakripisyo. Salamat sa iyang gugma sa atong yutang natawhan. Ako di ay pahibalupod nga ang ato nga Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception andam na nga mudawat og mga grade 7. Ang first 1 to 50 mamahimo nga scholar. Busa doon na sila'y gitawag og ESC. Kitagaan naman og ESC ang ato nga Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Busa ang first 50 nga magpa-enroll, sila mamahimo, doon na sila'y scholarship nga madawat gikan sa tong gobyerno. O ako usab nga pahalipay sa mga katawhan kagahapon, kaya ato mang gi-install si Father Mike Cabillon kagahapon pitsa 18, Hunyo 18 sa alas 5 sa hapon, dina sa Saka Chapel, Pagadian City, ato nga gi-install nga parish administrator si Father Michael Cabillon. Busa, congratulations Father Michael Cabillon. Salamat sa imong availability. Salamat usab sa makatauhan nga miabi-abi kanako kagahapon Hunyo 18. Ako po di ay nga ipahibalo nga karong adlaw Hunyo 19 sa alauna ilubong ang mitaliwan nga papa ni Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas. Ang yang papa nga mitaliwan nga si Julio Sarinas Jr. ilubong karong alauna. Busa mo adto ako sa parokya sa Santo Niño dinha sa Clarin, Misamis Occidental. Mumisa akong hangyoon usab ang mga kaparian nga atong duyugan sa kasubo si Father John Lee Cody Sarinas atol sa misa funeral sa iyang amahan nga si the late Julio Sarinas Jr. Inautunta nga mulo ampo kita alang siyang pahulay nga dayon. Usbon ko ang Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception kining luyo gayon sa cathedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Osamis City, gadawat na og mga mo eskwela, mudawat na nag-enroll na og magsugod sa Hulyo 22 ang klase ug ang first 50 nga grade 7 adunay scholarship nga ihatag gikan kini sa atong gobyerno ang ESC. Doon na ESC ang Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception gihatagan og 50 kabuok nga mamahimong scholars og open pud sila sa senior high school mo na nga kadtong akong hangyoon ta mo. Ako gud mo hangyo gyud ko tungod kay pinaagi sa pag-eskwela nato dinha sa Catholic school ato man nga gihatag ang religion. Kita sayon nga the world now is very materialistic, and in fact some parents have no time to teach their children concerning the Catholic faith. That is why I am asking you, knocking your heart, if you are really concerned of the religious life of your children, I hope you bring your children and enroll them in Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Dili lang sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, sa tanan nga mga Catholic schools, labi na gayon dinhi sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Kung nagtanaw ka sa ugma nga religious life sa imong mga anak, ato silang i-enroll sa Catholic schools. Karong adlaw ang ato nga ebanghelyo, June 19, birthday ni Dr. Jose Rizal, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo.
Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atuas sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo ngang maghimo sa ingon, gigantihan na. Kung galing mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ang panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon nindot gyud kaayo. Kini bitawng kining gapahimangno bitaw gyud kini sa ato nga kinabuhi, sa ato nga pagpuyo nining kalibutana. Ato yung hinumduman na kita giauhag nga ato yung puy-an ang kinabuhi sa pagka matinabangon, kinabuhi nga maampuon, o kinabuhi diin atong gihugasan ang atong pagkamasalaypon pinaagi nining gitawag o fasting. Kinigong fasting god mao man ni ang modili kanato, hugasan kita sa atong mga sala, unya pinaagi niini kita usab makaalinggat sa mga kalisod sa atong Ginoo nga nahiaguman niya dito sa Kalbaryo ug atong hinumduman labi na gyud kadtong mga gigutom. Usbon ko ha nga ang atong kinabuhi sa atong relihiyon aduna kini gitawag og pundasyon. Ang pundasyon mao ang pagka matinabangon. Ikaduha ang pagka maampuon. Ikatulo mao ang pagpuasa. Importante gayud kini sa ato nga kinabuhi, sa ato nga relihiyon. Atong hinumduman nga ang ato gud nga pag di pahinumduman kita nga kung kita motabang dili nga kita nagpakaron ingnon. There should be no hypocrisy involved when we share. Kinahanglan ko kanabitang mabitaw ang atong ebanghelyo mingon ayaw pakita tao lamang, dili na maayo. Kinahanglan nga wala gyud pagpakaron ingnon nga ikaw mutabang sa imong isig katao. Gani giingnan man nga kung ikaw mutabang bisan ang imong suod nga higala kinahanglan dili makahibalo. Mao na nga kung ikaw mutabang kinahanglan nga kini gikan gayud sa imong kasing-kasing ug ikaw mitabang tungod kay imong gikaluy-an ang tao nga mitabang. Ug ato pong hinumduman ha nga kung ikaw mutabang, imong hinumduman nga charity covers multitude of sin. Ipasabot nga ang imong pagkamatinabangon maoy mupapas sa daghang mga sala nga imong nahimo. O ikaduha, kining gitawag og pagka maampuon, prayer. Prayer is an activity which is directly done with God, unlike almsgiving. Ang almsgiving atong gipakita ngadto sa atong isig katao.
mitabang kita ngadto sa atong isig katawo. Pero ang pag-ampo ato gayud nga relasyon sa Ginoo. Ug busa, every Christian must pray. Our prayer should not be ruined by our hypocrisy. Mao gyapon kita gipahinumduman nga dili kita magpakaron ingnon sa atong pagka-maampuon. Ang uban lagi kay mag-ampo nga makitaan lang, dili man pakitang tao lagi gihapon. Importante kayo nga we must pray ug ang atong pag-ampo kinahanglan ato gyud kining himuon sa kinasing-kasing gayon. What is forbidden in prayer is pagpakitang tao, dili yun na maayo. Kay kung ato ka nang gihimo, sa ato pa di ay our heart is far away from God. Kay ang imong ginahuna mao raman aron ikaw daygon sa mga tao. Kung mag-ampo ka, ayaw pa kunahuna nga ikaw daygon sa mga tao. Kinahanglan mag-ampo ka, gani gi-exaggerate magalin ni sa ebanghelyo nga kung mag-ampo ka, pag-ampo ngadto sa imong kwarto, nya panira aron walay makakita nga ikaw gaampo. Og ang makakita lamang mao ang Ginoong Amahan, ang atong Amahan nga atoa sa langit. Og kung mahimo kini, ikaw iyang panalanginan. No to hypocrisy. When we share what we have to others, no to hypocrisy. When we pray, no to hypocrisy. Maupos sab kining gitawag og puasa, kining gitawag og fasting. Giingon ang atong ebanghelyo nga kinahanglan di ka magpahibalo nga ikaw nagpuasa. Kinahanglan dili ka magpakita nga magpaluoy-luoy ka, magpagutom-gutom kay dagway, unya gubot kay imong buhok kay ikaw nagpuasa. Ning galing ebanghelyo nga panghilamos, unya pagpakita nga ikaw puno sa kasadya kay aron ang Ginoo nga nakakita sa imong pagpuasa sanglit kini pamaagi aron malimpyo ang imong kalag. Ang Ginoo nga nakakita niini mo panalangin kanimo. Unsa may gisulti? Unsa may gisulti sa mga santos palitan ron si Chrysostom. Ingon siya, Solomon says, before prayer, prepare your soul. This he does who comes to prayer doing alms. For good works stirs up the faith of the heart and gives the soul confidence in prayer to God. Alms then are a preparation of prayer, and therefore the Lord, after speaking of alms, proceeds accordingly to instruct us concerning prayer. Kini bitaw gitawag bitaw nga alalang kang Saint Chrysostom nga kini di ay atong pagka matinabangon ngadto sa atong isig katawo, mao day kini ang aron kita moampo ngadto sa atong Ginoo. Kay kung ikaw matinabangon, ikaw god mailaman nga ikaw walay nahot kung wala ang Ginoo. Sa to pa di ay kung ikaw matinabangon, mao kini ang pamaagi aron ikaw makapasalamat sa Ginoo nga ikaw nakapaambit kay unsay naa nato dili man gyud kitay mao itag-iya, mga piniyalan lamang kita. Mao na nga kung ikaw adunay panalangin nga nadawat, ipaambit ka na. Kung ikaw adunay grasya nga nakuha, ipaambit ka na. Labi na gyud kining bugas, kining salapi, dili man hinuon ang uban gud kanang bitaw nay mga makililimos, kanang kung muhatag ka, hatag. Pero ayaw lagsultig dautan, nagpakilimos pa na nya imo pang balikason, imo pang sultihan og dautan. Hinuon naman gyud sa atong makita pod, pero wata kibalo ba nga nabitaw magtan-aw ta nga kanang maayong panglawas, pero wata kibalo nga ang iyang kidney di ay kung kay ngano man niburot na siya nya masakiton di ay na siya. Kung mutabang ka, tabang. Pero kung di ka mutabang, ayaw nagsulti og dautan. Mao ni nga ako nagisulti nga ang ato daing pagka matinabangon ang di ay aron kita mopasalamat sa Ginoo ug naghimo kita sa pasalamat ug kana nagampo kita. Usbon ko sa pag-ingon ha. Ang atong kinabuhi adunay tulo ka haligi. Una, giawhag kita nga mamahimong matinabangon. Ikaduha, nga pinaagi sa tong pagkamatinabangon
atong gi-connect ang atong kinabuhi pinagi sa pag-ampo ngadto sa Dios. Ug sanglit kita tao man, importante kaayo nga mupuasa kita, kay ang puasa mao man ang mulimpyo sa ato nga mga ihigal sa kinabuhi, sa ato nga mga bodily pleasures. Pinagi ni ana kita mahugasan o importante kaayo nga naa ang puasa. Ang ebanghelyo gyud karon gahisgot bahin sa pagkamatinabangon, almsgiving, pag-ampo, prayer, puasa, fasting. Importante kayo kini sa kinabuhi nga Kristohanon. Hinaot nga ato kining mapuy-an, hinaot nga ato kini nga masaulog. Akong usbon, pasalamat ako sa tanan nga katawhan nga matinabangon. Pasalamat po ta sa gobyerno. Ado na may mga sayop yun ang gobyerno. Pero pinaagi sa DSWD, ang ato nga gobyerno, naningkamot baya gayon nga mutabang sa itong isig katao. Salamat usab sa gobyerno, nining pagdawat og mga tabang sa atong mga elderly, sa ato nga mga senior citizens. Pero wala magpasabot nga ako, nakadawat 68 na biya ko. Pero kanang panalangin lang sa Ginoo mo akong nadawat. Wa man jud ko kadawat og kini nabitong mga 500 o 1,000 nga gikan sa kining social pension ba benefits nga madawat ato sa gobyerno. Ay noon naman ko'y madawat sa SSS. Pero ingon kay tanan ang makadawat. Sagdi lang anyway, kanang dili day tanan kay wa man jud ko kadawat ana gikan pa sa edad kog 60 niya ni walo na ko katuig mag 68 na ko. Wa jud ko kadawat og ganang gitawag og pension from the government nga kanang social pension. Anyway, tabangan na to ang mga nagkalisod-lisod, tabangan na to ang labing last and least in our society. Nga hinaut ta nga kining mga DSWD ang gitugyanan sa social pension sa atong gobyerno, hinaut nga inyong ihatag yun ngadto sa hingtungdan. Pero kung dili ka na ninyo ihatag, dili maayo. Kinahanglan yun nga, dili na to tikloon, kay isulod lamang sa itong kaugalingong bulsa, o dili ka na maayo, o ikaw nakahimo og social sin. Igsuon, atong hinumduman nga itong ebanghelyo, gahisgot gayon, o tabang, almsgiving, ngadto sa itong isig katao, kay kita mga piniyalan lamang, prayer, tungod kay kita miila, nga ang Ginoo maoy sukaranan sa tanan sa mga panalangin, puasa aron kita mahinumdum nga nga kita di ay mubati usab sa kalisod labi na sa kagutom sa atong isig katao. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya, timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Again, I would like to say thank you to the people of Saka, Pagadian City, dina sa Diocese sa Pagadian. Kagahapon akong gi-install isip parish administrator si Father Michael Cabillon, o ginaot nga ang katawhan dira sa Saka ang mga tingali na nay PPC atong kun ibutang na atong let us cooperate to Father Michael Cabillon. Ya pasalamat nako sa mga pari labi na gyud ni Father Fred Kailan nga mi alayon sa mga panghitabo dinha sa Saka. Usbon ko Father Fred Kailan, salamat kaayo. O ingon mo sab karong adlaw, akong auhag nga atong ipadayon ang atong pag-ampo sa atong mga amahan. Sanglit nga atong Domingo, Father's Day man, pero alang kanako nining semana ka ato yung puy-an ang kanabang with gratefulness, gratitude, kining pagka mapasalamaton nga kasing-kasing ngadto sa atong mga amahan. Busa, pray for your father. Kay ato yun
nga pasalamatan ang atong mga amahan. O ako pod nga ingnon ta kamo nga atong iampo usab ang ato nga national hero si Dr. Jose Rizal sanglit karong adlaw mao man ang iyang birthday. O dasigon nako ang ato nga mga katawhan nga nakadungog nining atong Sibya, labi na gayo dinha sa Tunggo, dinha sa Mulabi, dinha sa Kinuman Norte, Kinuman Sur, dinha sa mga lugar, dinha sa mga lugar diin kinatong Sibya nahiabot, dinha sa Mahayag, dinha sa Maranding, dinha sa Bacolod, dinha sa tanan, dinha sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, dinha sa Zamboanga del Sur, dinha sa Zamboanga del Norte. Kung kamo nakadungog, nindot tingali nga moari usab kamo sa Birhen sa Kuta. O ako ta kamong ipahibalo nga ang piyesta sa Birhen sa Kuta karong Hulyo 16 sa Ulugon ang piyesta sa Birhen sa Kuta. O sa Hulyo 13 anaa ang pasundayag, linawas nga pasundayag sa taga DYWS Cebu. Din ilang ipasundayag ang drama nga naguluhan kung wala ka na, sinulat ni Melvin Lison o gihatagan sa direksyon ni Algin Abakita. Busa magkita kita o ato nga duyugan o atong iampo nga doon na kita'y maayo nga panahon niya ng adlaw Hulyo 13. Salamat sa tanan nga mga sponsors, salamat sa mga kaparian nga may sponsors, salamat ninyong tanan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat.